sige pangagi. Sige pangagi ha. Tahan sa anak, sa espiritu, sa Dios. Amin. Kita tanan maapod. Kita mangaon. Amin. Hampo. Hampo to. Hampo. Ganit diri. Kuan. Mana ba ya? Nakakuan mo squad. Nadaw gusto uma? Ayo gusto uma. Okay ra ko mo ra ko kitog na man. Mura gyud ba? Ay ay sagod kini nila hadi ka ni madutlag gutom. Gusto uma. Guys, kabalo mo ani kuan guys kini gutom naman mo sa speaking ba? Asa ay ko. Kanang speaking ako tanang friends sa Facebook. Nagbay din nag-ana, nangaon ko na sila dira. Lami ko. Lami ka ko no? Asa? Pero watay kwarta di kasulod ani jud. Para saan man eh. Tagpila lang manok guys. Ay, tag-50. Ako na bahala, naka-50. Naka-50 diri. Ta? Oh. Ta? Ta? Okay, bahala ninyo. Okay, bahala ninyo. Libreta mo. Yes. O ikaw bantaya? Oh, libreta. Tinood ani ay. Monik crispy ki. Uy, pag mo ibog sa nino. Ilan na buhok? Ay, linya. Linya ito. Linya. Linya. Arms forward. Oh, ang pula dyan, pakiword ko. Stand. Oh, sige. Count off. 1, 2, 3, 4, 5. Pasok. Pasok. 1, 2. 5. Unang nakabok sa ano? Hello, sir. Kuan mo, order ko kuan. Unang nakabok? Order ko po sa kabok. Kuan manok mo. Wala, sir. Usang ano sa kabong, pero lagi na. Nasa ko ng tongtong. Yung libre, usang ano lagi na. Sa taron na. Sa kabong, kajod ko. Uy, Kuningan ka, libre. Watay kanon. Tawagin si kuan. Agluto, ani guys. Asa man ang asa man ang hero? Tawagin si kuan padala ka ng kanon. Tingnan kay kuan sa kuan. Si kuan. Sir, ikaw. Tikboy. Sige tawagin. Tikboy. usara man ay. Sige pa mo boy. Dali ba? Hello, brother. Tong na tayo. Sige. Ako istorya. Sige ka lang. Sus. Hindi na hati. Dalat. Na. Sige. Datang ka na mo. Mga ano. Alam, awal nga. Igo na to nga. Usawa mo to. Kasi Kuha na yung lapit sa kuha na. Kuha na yung lapit sa... bulat ko na mo. Wapay. Kuha na yung lapit. Libre yung sa buko. O niya, wala na. Malinis. Promote ay. Oo, malinis. Nagsalat Dating gawin na ta. Tuhan. Ako kaning. Di. Ako ta. Na. Nga, sa mga na to. Si Motra. Wala mo kuha. O niya, raki mga di. Atake, os na po. Sige, pangati ha. Tahan sa anak, sa espiritu, sa Dios. Amin. Kita tanan, maapod. Kita mangaon. Amin. Hampo. Hampo to. Hampo. Uy, si Tutski at itong sobrahan. Baho. Asa ba? Ay, palami kayo. Palami kayo. Ayaw. Uy, nga naman na, uy. Kunin ka akan. Kunin na ako eh. Uy, Tisa. Manakam. Simot. Umit. Busog mo, pagbusog. Uy, na, mga untog. Janto din ko. Kanya na kung kaon. Sige. Sige, ikaw. Ako ba? Ano? Ang puling kalaki namin mo.
Olay na kung kaon. Simpinta na kayo yung mga afford di ay. Olay na kung kaon. Okay, magdala kang kanon. Padala-dala pa kung kaldero. Okay na. Ano busog ba busog? Ay di na. Di ano? Wala na yung ma. Ayaw lagi. Mas na walang bawal. Kaon tayo. Gutom na tayo. Wala. Simot ako mabukog ba? Ako ba? Bukit mo ka ba? Sige na mo. Dilap na ako. Sige na mo sudan. Kanon. Dilap na ako. Dilati. Sige na pa ako na rin. Kau na diha? Piring mo dahil. Ito ka na itong bribe. Kaya mo tangan. Mutas. Ayaw. Mata ka balong sa inaana. Kabalo ba si Tam? Sarado pa rin kayo. Pampagwapo na ba? Tabo ka. Gwapo na ka. Script. Kaya bola ko. Nagreklamo ra ka dira. Busog na mo? Okay na? Okay na. Sige, kaon ako. Kaon ako. Kaon ako. Kaon ako. Bataan eh. Kaya lagi ate. Muna. Kandamiya. Ikaw naman lang yan. Kailangan ko lagi. Tama na. Okay, dali na. Kandamiya. Huwag na kabok yan ha. Singotol na takaw na. Daon sa. Okay. Kakaon po kaon. Kaon pa ko. Ikaw ang nani mo. Love. Asa kuno na ba? Gabi kayo. Lamig kayo? Uy, Lamig kayo? bakit nga lang namin? Speaking. Basta diri. Lamig juga ini siya. Kaso atong kwarta, na ano lang. So guys, mga na to guys. Lamig kaya diri guys. Guys, kaon lang guys. Guys, there is crispy king lamig kayo ilang mga mga. Nakita din. Na, ito ba ba? Daghan pag yung kayo gravy. Kung ganahan mong mabusog, 50 pesos na guys, worth it. Nanay dalang rice. Brother? Shout out ni Bro Sherwin. Di ba Adonis. nga nag-entertain na mo og ni Bro Adonis og katong usang Ni Jelon. nagluto nila. Jelon. Salamat kayo ninyo. What's up mga to? Kumusta mo diha? Nara po mi. Diri og nara mo diha. Salamat kayo. Shout out day kong John Mar, May Garonita, Faburada, o Melogen de Jesus from Mabinay, Kulas TV, Vlogs, Vox Vlog, o Merix Vlog. So shout out ninyo. Shoutout tayo ko ni Gwapong Siaw TV, ni Sel Calpis, Marilo Cuevas from Ili, Rowena Tano, Joji Ong, ug Shalom Kate Bandico. Out na lang sa ng mga subscribers sa mong YouTube channel. Ayaw mo kalimot Himalalod Vines o sa mong Facebook page Himalalod Vines, and ayaw mo kalimot pag-follow, share, like. Salamat Subscribe guys. sa atong YouTube channel guys. So, diri na namin taman, diri na namin kutob sa Himalalod Vibes. Bye-bye. Always happy ta diri. Happy.